Lungnik mga paru-paro. Unsa po na imong postura, moy? Unsa man ay problema na ako kusyom? Unsa man po'y nakaon ninyo nganong karaman ninyo ang gipang suot, moy? Mao ni sibulo sa atong grupo nga paru-paro ji. Nabaya po noon, moy, kanang atong grupo imbis kahadlukan, kalatawan na noon. Kisa may mga tawa karon makatilaw ko sa kaisog. Suman kamong duha. Nay, dili biya ko right. Babasig siya lang siya. Nay, di ba ko tawa? Okay, pagtaro mo kay. Karon ayaw na ko hinganli ninyo muy moy tumoy. Unsa man di, moy? Dalas paru-paro. Mother of all butterfly. Unya ka na, unsa may tawag na ana? Budlat nga paru-paro. Tay sa pangano ikaw may kasuot ang costume ni Mayaw. Sumala, kasi Chancellor may gapasuot na ko, ane. Nga ano magipasuot ba niyo ni budlat ug mata nang di naman ni barok ug paru-paro mura may taon ni kuligong. Unsa na lang kasi mayong ninaingon og buyog ang hibutdan. Adi ko musuot kinahanglan si Mayong musuot ay diri yung. Kinahanglan si Mayong diri hare. Andi na. Dali apo gusto. Dali apo gusto ba? Na. Ikaw di angay ni budlat ane. Ari. Masuko po ka. Isi puno na kupot ane. Ikaw pun mo ari imuan eh ngano man po ipasuot ni mo glaen. Ganahan pang musuot na Di siya. ganahan. Kapalo imuan ni magkasuot pa ka. Palitaw. Balitan. Ay si kapil diha na. Kabangan. Naunsa naman? Dali apod mo na. Sige ka magubulot ng mga butang. Ikas. Dali ap. Oh, isunod. Asa mo? Kani ari. Ayo sa ani. Kamay yung lalit si punon ka. Ay na ba? Makita ko. Magsisi. Usa may suoto ni Mayong wala na. Usa may pulos ani mong costume. Hoy, makita na ko. Ubuha lagi na no. Kalabaw laban na yung bulbal. Ubuha. Ikaw ron nakabunog na karon. Kana. Ubuha lagi kamayong ni. Kamo kung ganahan mo costume ninyo, pamalit mo inyo. Re. Suta. Ako short. Ni mo short, bahala ni mong short. Pre dia. Ako'y una. Kay ako'y mother of all palparaw. Ako'y maguna. Yatik punuuning tawahanan ng... Oh. Kini. Mo niya to rekruton. Asa na, moy? Kana god. Asa gud ana? Kanang baka to rekruton. Buang ka nganong rekruton man niya nato ng baka. Nganong dili nga kanang atong grupo wala may gipili. Tawo gyud kang, maman tawo na. Dili lagi na tao pero tawa himsog kay na kaysa nimong gipangpili o gipang-recruit mga yagpis kay lawas. Tawo gyud kang, usa nang uto ka ni usaan man nimo ng baka. Pulutan. Awa na. Tigpulutan ka nang di man ato ang baka moy. Mugali ato rekruton kay aron mamembro para maato. Ay di gyud lagi ko musugot moy, undang ana. Dili ko musugot ako'y rekrutan na. Yung mayaw, dala ng padol ka ng pendisyon. Ako'y mo rekrut ani. Pagdali, dali. Are ng padol. Ako'y padol pagpundol niya. Ha? Pagpundol na lagi. Are ng pendisyon. Are, gunite mayaw. Ay paglantaw diya gunite. Manungag. Gunite di na manungag. Ako'y dala na. Gunite ra. Nang kalaki nimo moy. Ako'y pendisyon ani. Agpan. Ayaw ko diyain ay kandukan. Sige. Ako'y masungag ka. Dili lagi na pagpundol ra ba. Kamu diya maglanta ra mo. Tabahin mi dire.